As I look back on what I thought was living, I'm amazed at the price I chose to pay. And to think I ignored what really mattered, 'cause I thought the sacrifice would be too great. When I finally reached the point of giving in, I found the cross was calling even then. And even though it took dying to survive, I've never felt so much alive. For I am crucified with Christ, and yet I live. Not I, but Christ that lives within me. His cross will never ask for more than I can give. For it's not my strength, but His. There's no greater sacrifice. For I am crucified with Christ, and yet I live. As I hear the Savior call for daily dying, I will bow beneath the weight of Calvary. Let my hands surrender to His piercing purpose that holds me to the cross but sets me free. I will glory in the power of the cross. The things I thought were gain, I count as loss. And with this suffering I identify, and by His resurrection power I am alive. For I am crucified with Christ, and yet I live. Not I, but Christ that lives within me. His cross will never ask for more than I can give. For it's not my strength, but His. There's no greater sacrifice. For I am crucified with Christ, and yet I live. And I will offer all I have so that His cross is not in vain. For I found to live Christ, and to die is truly gain. For I am crucified with Christ, and yet I live. Not I, but Christ that lives within me. His cross will never ask for more than I can give. For it's not my strength, but His. There's no greater sacrifice. For I am crucified with Christ, and yet I live. For I am crucified with Christ. Niabot na gyud mga kapaglaom ang katapusan
nga gabi sa atong pito ka mga gabi nga series sa Healthy and Happy Life. Welcome mga kapaglaom niining kagabion sa ato nga programa. Among iduhol ang among dakong pagpasalamat sa ato mga viewers. Bisan tod ang moments of meditation kaniadto sa milabay nga mga semana. Puli-puli kada gabi ang mga personahe nga nag-present. Apan sa milabay nga semana, nagsugod ang ato mga series. Humanako si Mamerna Pamunag. Mahitungod ka na siya preparing children for eternity. O karon nga gabi, mao ang katapusan nga gabi sa atong series. Ako nagalaom nga ang matag-usa kaninyo sa inyong pag-view o pag-tune in sa Hope Channel sa inyong Facebook o sa YouTube. Baka kini naghatag kaninyo o inspirasyon o naghatag kaninyo kalipay. Labi na ang mga presentasyon nga atong gihimo sa Healthy and Happy Life series. Naghatag o taka na to o kalig-on sa ato panglawas. Dugang kalig-on sa panglawas o madungagan pa ang atong kinabuhi. Inining atong kadlawan nga gipial sa Ginoo mintras gahulat kita sa iyahang ikaduhang pag-anhi. Karon nga gabi mga kapaglaom, atong iduko ang atong ulo alang sa pag-ampo. Gamhanan nga langit noon nga Dios na ikaw sa taas-an sa mga langit, salamat niining kagabion nga ang matag-usa ka namo andam na sa pagpaminaw sa katapusang bahin niining series sa Healthy and Happy Life. Nagtuo kami, Ginoo, nga nagpanalangin ikaw, wala magbiya ka namo. Tuguti nga ang matag-usa ka namo nining kagabion, magiyahan sa balang espiritu, tagaan ni mong langit nung nakaalam sa pagsabot sa mga butang nga amo ang mahisgutan nga may kabahin kani sa among panglawas o may kabahin kani sa among espirituhanon nga pagpangalagad. Itugot Ginoo nga ang matag-usa ka namo mabulahan o magmalipayon. Kining tanan, ako gitugyan, uban sa imong bendisyon, sa ngalan ni Kristo nga manaluwas, ako ginatugyan. Amen. Dili gyud ta malimot, mga kapaglaom, basta healthy ka, happy ka. Oga usbon ko nga kining ato ang presentasyon, ato kining gikuha sa source kang Gordon and Whitney Martinboro, huwag akong pasalamatan ang crew sa Hope Channel, sa Buanga Peninsula Mission, sa mga kagabion nga diin sila nakiguban sa atong set sa pagplastar ni ining series nga mahimo kani siyang usak ka realidad. Ako po gi pasalamatan si Sister Ken Salarda na mo'y kanunay ga-edit sa atong slides. Niining kagabion, I hope na memorize na gyud nato ang atong theme. Wala na akong ibutang diha. Mga kapaglaom, atong theme, atong gikutlo sa sinulat ni Apostol Juan sa ikatulong Juan versikulo 2, nag-ingon dito, "Beloved, I pray that in all things each one of us will be prosperous and be in a healthful state." Og karon nga gabi ato giuluhan ang ato ang topiko, how to fight the big C with the big P. How to fight the big C. Atong diskubrion unsa ning big C. Ato po ning diskubrion unsa kining big P. Nga mo overpower sa big C. Mangutana ko ninyo mga kapaglaom, nakasulay na ba mong naka-appeal og away? Have you been in a fight? Siguro ang uban na to nga medyo maglikay og away, wala siguro gitna makaagi. Pero sa ang uban nakaagi og away, ang uban walay appeal pero ni appeal. O kung naka-appeal mo, kinsa po'y nakadaog. Posible kung ma-appeal tag-away, maot man po nang ma-appeal dita kay sungugon man ta nga appeal di. Mes, nindot yun ang makadaog. Pero wa ba ta masayod? Mga kapaglaom, mutuotag sa dili, nga kada adlaw adunay gaaway sulod sa atong lawas. Unsa man ang gaaway sulod sa atong lawas kada adlaw? Healthy body cells are fighting enemy cells sa atong lawas kada adlaw. Muni siya ang atong tunan karon.
Unya, tungod kay naay away sa healthy cells versus enemy cells, atong tun-an ang mga strategiya unsaon pagdaog sa healthy cells aron healthy sa ta. Kay mudaog gali o nya mas budaghan gali ang bad cells, maluya sa ta o maghatod na to sa balatian. Atong diskubrihon karon ng gabi. Ang atong lawas mga kapaglaom, sumala sa sinsya adunay 100 trillion cells. Atong makita diha sa atong slide. Kahibulungan ang Ginoo. Ang tao gihimo, we are fearfully and wonderfully made by God. By the cells alone, lain-lain na siyang porma, wala na nagparehas. Lahi ang usara siya ka family sa cells, pero lain-lain ang porma ang cellula sa atong utok, ang cellula sa atong liver, ang cellula sa atong mga maskulo, ang cellula sa atong dugo, ang cellula sa atong intestine. We have 100 trillion cells throughout our body. Onya adunay 200 different types of cells sa atong lawas. Very incredible sa pagbuhat sa Ginoo sa tao. Dili basta-basta. Og ni ay mga cellula nga mabuhi lang sila pila ka adlaw. Naapoy cellula nga sinima na. Naapoy binulan. Mangutana siguro mo nganong naamay mga silyulang mga matay. Tungod kay ang ato mga silyo na agi na sila edad, matigulang na sila, mamatay po na sila. Ang uban, nagdepende sa sitwasyon. So, kining atong makita karon sa atong slide, muna siya ang cancer cells. Muna siyang gitawag na to og the big C. The big C. Cancer cells. O sa kinesya ka seryoso nga cellula. Unya matud pa sa uban, they are extremely bad. Tungod kay mauni ang naghatag og balatian sa atong lawas. So kun kana nakita niyo na ay mga pula diha sa naong palangdaan og imong tan-aon sa microscope, gilad na daag naong tungod kay dili man siya maayo nga cellula. Usa siya ka bad cell, usa siya ka cancer cell. Busa, nining kagabion mga kapaglaom, how does cancer cell occur? Sa unsang paagi na develop ang usa ka cancer cell? Kinahanglan angay na ito ng masabtan kay musugot ang sadili ang atong lawas na anagyutay cancer cells. Pantanaw na ito sa siyensya nga paagi sa unsa nga paagi nga ni ay nagakahitabo nga cancer cells. Matud pa, when cells die, sa gikaingon ko ganiha nga ang atong selula naagid pud siya ay kinutuban, mamatay pud siya tungod sa iyahang kaguwangon, tungod sa iyahang function, posible mamatay ang mga selula tungod sa kakulang sa nutrients sa atong lawas. So, maluya siya, hangtod mamatay po siya. Busa, pakanon na to ang atong lawas, labi na ang atong cell sa mga pagkaon nga kahimsog niya. Aron malig-on usab kita. Ngayon rin, kung kini siya mamatay, other cells divide and replace them. So, kung naay mamatay, ang usa ka cellula mag-divide siya to replace those dying or those dead cells. O niya, may mga sitwasyon nga ang pagtubo sa mga bagong selula abnormal. Oh, nasa inyong mabasa diha. Tungod kay abnormal siya, abnormal growth of cells, muna siyang it will become a cancerous cell. Kanya ang nakapiligro ani tungod kay kining mo-develop na ang usa ka cancer cells, dili ni siya mahimutang. Ang iyang himoon, kanang iyang mga silingan ng mga selula, iyahana siyang sulungon, iya nang awayon, iya nang i-damage. O sa dihang mudaghana na sila mga kapaglaom, sa dihang mudaghana sila, diyan ang lugar, muna nga ni ay mutubo ng mga lumps, tissue masses, and tumors, muna na ay mga bukol. So, muna nakapiligro ni ini. Busa,
Ngayon pagidire, dili lang kay diha taman. Magsigi ni sila multiply. Magsiging multiply. Kung ang ato ang normal cells nag-multiply, nag-multiply po ang mga cancer cells. Kunya, they travel to other parts of the body. So, asa sila dito mupundog, mudaghan, dito ma-develop ang mga tumor. So, ngadto-ngadto, mo-develop sila og usa ka cancer. So, ang ilang gigamit nga avenue, mao ang bloodstream. Kunya, sumala sa sinsya, adunay 100 types of cancers or cancer. Ang most common type mao ang lung cancer. Sa tanang cancer, ang pinaka-common nini mao ang cancer sa baga. O sa mga kalalakinan, ang cancer sa prostate. Sila pa, uso kuno kain ng prostate cancer, basta maedad-edara na ka. Mao ganyang kalabanan mo buto. Lung cancer tungod sa atong environment o colon cancer tungod sa atong mga ginakaon. Sa mga kababayan ansad, ang common kayo nga cancer, ang breast o lung o colon cancer. Some cancers are genetic. So, ngod kay naamoy kalimot, may mga panahon nga diligyan magka-diligyan ni mong pugnan na kung naakay kaliwat, mag-cancer, magka-cancer po ka. However, sumala sa pagtuon sa sinsya, gamay ra kaing porsyento sa kaliwatan. Ang dako yun nga porsyento, kanang imong lifestyle, naapakay kaliwat, plus ang imo pang lifestyle, mas dako yung tsansa nga magkabalatian ka. However, kining cancer, mga kapaglaom, this is preventable. Makaprevent ani, makalikay tani ini. Unsa man ang mga pamaagi, unsa may atong himuon to fight against cancer cells. Unsa atong himuon, ni ay mga lakang nga angay na itong himuon. I hope mga kapaglaom, pwede ninyo ni i-share sa inyohang mga minahas kinabuhi ang inyong mga kadugo kung naamang galing ni ini aron makailikay ni ining kuyaw nga balatian. Og sa 10 most si tawagan ni sa listahan sa daghan og nangamatay sa mga balatian, number 1 is sakit kasing-kasing, number 2 ang cancer, mo ning piligro ka ini. So batna na to ang mga lakang. Number 1, ban alcohol and tobacco. Likayan gyud nato mga kaigalaan, mga kapaglaom, atong iminsahi ni ngadto sa wala nag-view karon ato silang ingnon aron makalikay, kinahanglan likayan ang pagpanabako, undangan ang pagpanabako, likayan ang alcohol og dili ta mag-inom-inom. Tungod kay nag-ingon diri 33% sa nangamatay sa cancer ang hinungdan ni ana tungod sa pagpanabako. Gani kun ang ehersisyo makapalig-on sa lawas, ang pagpanabako, mga higala, mga kaigsoonan, mga kapaglaom, usa na siya sa mga hinungdan nga mo-develop ang tao og mga cancer, magbalatian og mamatay. Og naging undre, tungod kay ang tabako, it produces carcinogens. Naa siya ay chemical nga makakancer yun. This damage the DNA cell and open the door to cancer. Cancer. Kanya, naging undin ha, ang pagpanabako, aduna siya ay chemical nga 33 carcinogens and 600 additives. Nga mauna siya ang mukos o dili lang cancer sa baga, bisan sa larynx, sa pancreas. Og dili lang kay ang pagpanabako, kundi ang pag-inom sa alcohol, ang sinsya nagpamatuod nga 12% of all cancer deaths came from alcoholic drinks. So, sa makahubog, ang heavy consumption, hilabihan ni mong pag-inom sa alcohol, makakos na siya mouth cancer, sa larynx, sa esophagus, o liver cancer. So, naay mga tips. Aron malikay ta, kinahanglan nga makaamgota. Make up your mind. Tungod kay whatever conceives in the mind, the body achieves. So, nagigikan sa atong una-una. So,
Ayo pagunahon na pagpanigahilyo, hindi ka makapanigahilyo, ayo gunahon na pag-inom o makahubog, aron dili ka matukmon ganto sa pag-inom. So, avoid the triggers. Kung ang nakatrigger sa imong pagpanabako, imong higala, likayi. Adto ka sa piliang higala nga dili manabako, aron di sad ka makatabako. Pilia ang imong mga higala nga dili mo inom, aron dili sad ka makainom, o dili ka mainganyo sa pag-inom. Sunod, mo expect ka og mga withdrawal symptoms. Adi ka balalim ng withdrawal symptoms, kaya mo kang dili ka mahimutang, dili ka katulog, magkurog ka. However, kung imon ni siyang himoon, nagtuo ko, mga kapaglaom, makalikay ka ni ini. Labi na gayod kung naay mga okasyon, mupili ka sa mga okasyon nga makalikay ka nga dito ka malingaw. So, ibutang ang imong higayon sa makalingaw nga malikay ka sa pagpanabako o pag-inom. Gani, nag-ingon diri, for example, unsaon na to, pag-distract ang imong kaugalingon, aro, mingaw ng imong baba o pagpanabako, pwede ka mupalit o mga chewing gum. Sunod, kinahangla na kay support group, care group, imong mga kahigalaan nga mutambag nimo, mga kristuhanon nga kahigalaan nga dili pod, dili urbata ng kristuhanon, mga kapaglaom nga wala manigarilyo. Mahimo, mupili ta itong mga adventista nga dili yun manigarilyo. Naamang po'y dili adventista nga dili manigarilyo. Dito ta, makikauban, tungod kay aron makalikay ta ni labaw sa tanan. Sa atong tawahanon nga pamaagi, dili na ito ni mabuntog. But with God's help, with God's grace, ato ning itugyan, mga itagtabang sa Ginoo, makalikay ta ni ini. Ikaduha, mga kapaglaom, duha, ikaduhang lakang aron malikay ta sa cancer, siyan risky behaviors. Unsa man ang risky behaviors? Mga nagawian na to nga kanang very risky. Naging on rin, hepatitis B and human papilloma virus can cause cervical and other genital cancers. Kanang hepatitis B, ahan na to na makuha mga kapaglaom tungod na siya sa viral infection. Infection na siya, hepatitis B. O niya, tungod na yan ang infection, maghatod na to na sa cirrhosis of the liver. O nagtuo kong pinaagi ni ini, muli kaita sa labi na gyud sa pag-inom. Pag-inom ang mode of transport ni ini sa pag-inom. Makuha na to ng hepatitis B. Pinaagi sa dugo. Mag-donate kag dugo. Pero isala man na diya sa atong mga midtech. Sa semen. Kanang sa sex. No? Pwede mapasa ang hepatitis B. And other body fluids via sa drugs, toxins, o kineng cervical cancer. Kanang cervical cancer, multiple partners man na. O na kay passion ini, di minter na giyog kag-usa, kanang imuhang kapikas kinabuhi, aron malikay tani, gitawag na siya avoid ancient risky behaviors. So stay away from casual sex and other risky behaviors, aron malikay ta sa cancer o pagkapiligro na ini. Ikatulo, avoid eating meat. Aha, gibalik-balik sa di mga kapaglaom, kining karne usahay. Dili lang kayo usahay sa tanang higayon ang karne. Magdalag yun ato na ngadto sa balatian. Oh. So, kung mahimo, malikay tas pagkao karne. Nga naman good mga kapaglaom, kanangong karne, naamantay cancer cells. Kanang karne, maunay pagkaon sa cancer cells. So, umukaon tag karne, manambok, mudaghan ng cancer cells, kaya maabtik man sila. Pero di ka mukao karne, mapas mo na sila, mga luya na sila. So, dito ta sa dili karne, aron mga luya sila, dili sila mudaghan. Ang ingon rin, tungod kay, meat is the main cause of certain cancer. Nga naman, tungod kay, katong mga plant-based diet, gikan sa mga tanaw, mga prutas, mga utan, gitawag na sila fibrous food. Naa sila yung mga fiber. O niya, it takes 1.5 days or 1.5 day to digest. Pero o karne, 3 to 5 days pa na siya mupundo diri sa atong tinae. Dugay kay siya mo nang timailhan na nang di kakalibang.
dugay mo kakalibang, basta mo kaong kagkarni, talagsa ka kakalibang, nya malibang ka. Magutong-utong pagyo ka. Naay mga lisod sa pagpagawa sa imong hugaw nya og mangutot ka petig yung baho ah. Kaya nga naman, nganong mabaho na siya mga higala? Mga kapaglaom tungod kay dugay na siyang gapundo sa atong tiyan og naging undre, sa dihang mopundo na siya sa atong tiyan tungod kay kulang siyang fiber, muagi na siyang fermentation sa dugayng pagpundo diha sa ato ang sa atong intestine, sa atong intestine unya ang mahitabo diha kay dugay siyang mugawas, nag-build up na siya dihag toxins unya kanang toxins mga higala. Mao na yung ganahan puyanan sa mga microorganism, sa mga bakterya. Mao na siyang atong likayan. Nya, kining mga toxins, mag-create na siya sa ka-environment. Nga diha, mag-ganahan mo puyo ang mga bakterya. Magtapok, mao na nga madugay, magka-colon cancer. O nya, ningon rin, in addition, kanang mga pagkaon nga na high fat, mo-increase na siya o hormone production. Mukos na siya hormonal imbalance. Muna siya nga naay mga breast cancer o prostate cancer tungod sa ato ginakaon, labi na sa matod pa sa uban nga patuon kanang manok. Oh, kaya naay na sila yung mga growth hormone o niya high fat. So, naay hormone-related cancers. So, malikayan na to mga kapaglaom. Ato ning likayan aron malikay tas mga balatian. Ikaupat, The Big P. Sa uluhan sa atong topic karon, how to fight the Big C. Unsaon na to pag-fight ang cancer. Gamito na to ang letter P. Gitawag na siya phytochemicals. Phyto means plant. So, dito ta sa mukonsumo ta og mga pagkaon, gikan sa tanom. Because phytochemicals in plants, naa siya. There are hundreds of them. They contain properties that can help to protect the body against cancer and a number of other diseases. So, ayo kalimot mga kapaglaom nga kung kining cancer cells muatake sila sa atong mga cellula, normal cells, ang ato pong normal cells, naapuni siya'y mga sundalo to attack against cancer cells. So, mukhaon ta og plant-based diet, na ay mga phytochemicals, the more nga dali mapakgang mga pilde, mga matay ang cancer cells. So, kaunta, ang ato ang magbubuhat, ang atong Ginoo, nagbuhat siya mga pagkaon. Gidisinyo sa Ginoo ang mga tanom sa una gyud, kay ang pagkaong karne, human raman sa lunop, panahon ni Noe, pero sa wala pang lunop, ang ilang ginakaon, mga color-coded food, tanawa ninyo. Magkaninot, no? Naay pula, naay orange, naay tan, naay brown, naay green, naay, si tawagan eh, naay purple. So, kung pula, naay phytochemicals diha nga lycopene para sa prostate, no? Sunod, naay diha ang orange. Ang orange na siya ay gitawag og carotenoids. Na diha ang anti-aging. Kung gusto ta dili-dali matigulang, dili-dali mukunot ang atong naong. Kung kusog ta mamagnos, padayo na ang pagbagnos. Bisan unsay bagnos para pa hami sa atong naong. Pero ayaw kalimot o kaon na ng color orange or yellow. Unya, muna siya ay nindot para function sa circulatory sa atong system tungod kay rich in vitamin C na siya. So, naay tan o brown, anana siya ay kuan nga allicin, yung phytochemical allicin para sa mga allergy. O guban pa, ang green, anana siya ay lutein. Oh, ang lutein is good for the eyes. O matupad, the darker the color, the better. Kanang eggplant, mga purple, lumboy, biris, tungod kay anana siya ay anthocyanin o phenolic nga phytochemicals. Gitawag na sila anti-inflammatory and anti-carcinogenic. So naay upat mga kapaglaom. So, aron mahimsong atong lawas, layo ta sa cancer, ban alcohol and tobacco, avoid risky behaviors, eat less meat. Mukhaon magalinta, panalagsan lang, ginagmay na lang yun. Ikaw pat,
Use phytochemicals. So, kung naamay cancer, physical cancer, naapo spiritual cancer, mga kapaglaom. Usbon ko, kining atong presentasyon, matagabi nga mahuman karon og nakabantay mo, itawag ni siya og blended message. The blending of health and the blending of spiritual. Mga sa atong espirituhano, usab nga kahimtang tungod kay naatay gustong imintinar nga to sa atong Ginoo nga maayong relasyon ni apo diay spiritual cancer. Unsa maning spiritual cancer? Kung sakit, kung matakbuyan na kag-cancer, medyo sakit hambinon, dili maayong handurawon, pagkapiligro. Ningon rin, sama pod sa spiritual cancer, it is very dangerous. Pagkadelikado niya, ni apoy mga consequence ani. Unsa maning spiritual cancer? Sa unsang paagi nga magka-spiritual cancer ang tao? Ningon rin mga kapaglaom. Sumala sa Lucas 12:15, naigisulti ang Dios mahitungod sa espirituhanon nga cancer. Letter C, gitawag ni covetousness. Nasa Bisaya pa, kanang kaibog o pagkahakog. Kaya ang Lucas 12:15, naghisgot atong naayusaka dato nga buang-buang. Giingnan niya si Kristo nga, ingnon ang iyang igsoon, magbahinay sila nga bahinan siya. Ningon si Kristo nga, unsa may katungod na ko nga, wa man ko'y labot ninyong duha. Gusto, di siya kapuyo nga, di siya mabahinan. Sunod, sa dihang, ni asya'y dakong uma, o niya, ni asya'y butanganan sa produkto sa iyang uma, o niya, kay pagkadaghan sa iyang harvest. Di na masigo. So, kita og, manghinubra, manggali, manghatag ta, pero siya, wag yun siya una-una sa paghatag. Ang iyang una-una, gubo niyang gamay, maghimo sa dako, kay iyang tigumon ang tanan. So, kana siya, gitawag na covetousness, spiritual cancer, kanang pagkahakog, o pagka maibugon. So, mga kapaglao, magbantay tayo ng kinaiya ha? Kung naata tayo ng kinaiya sa pagkahakog o pagka maibugon. Nga bisan nagkalisod-lisod, gusto na to maibog sa o pagbaton sa butang nga dili na to makaya. Gitawag na siya og spiritual cancer. Ang pagka-amazing ni ini, tungod kay nagsugod ni siya dito sa langit. Ang spiritual cancer, nagsugod siya sa langit. Kinsa may unang nagdaot og spiritual cancer dito sa langit? Si Lucifer. Si Lucifer, nga karon gitawag na siya Satanas. Nga dito sa langit, dinaig siya dito. Og dako-dako siya sa tanang manulunda. Pero gusto niya nga siya may dinaig dito. Gusto niya nga og simbahon si Kristo, simbahon ang Ginoo. Nganong di mapud siya simbahon? Nganong kutob raman siya nga dayigon siya? Nganong di man siya simbahon? So gusto siyang simbahon siya, sugod ni adto sa iyang hunahuna nga iyahang gikinabuhian ang iyang hunahuna og handom, nagkabaton siya spiritual cancer. Og ang spiritual cancer sa langit gidala sa ni Lucifer, ni Satanas dinhi sa yuta. Sa pagkahulog niya sa kalibutan, iyang gidala, gi-introduce niya ang balatian nga spiritual cancer kang Adan o kang Iba dito sa tanaman sa Eden. Niya ang sugilanon. Giingnan si Adan o si Iba sa Ginoo nga sa tanang kahoy diri sa tanaman sa Eden, ayaw gyud mog anha anang kahoy bisan pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag o maayo, kaalam sa maayog sa daotan. Pero unsay gihimo nila ni Adan o ni Iba, mga kapaglaom? Si Iba, ni Adtog siya dito, o niya, mikaon siya, nalimbungan siya. O sa iyang pagkaon, paglimbungan ni Adto, nagsakit siya spiritual cancer. Ni ay gidili sa Ginoo, apan, posible, mga higala, tungod sa iyang pagkahakog, ngawa siya makontento sa tanang bunga sa kahoy, gani, iyang gitukmod ang iyang kaugalingon sa pagpaduol ngadto kaniya, nalingla siya dito sa serpente, ang dakong higayon, sa iyang kaibog. It starts
with her in her mind, sa dihang naibog siya o nalingla siya, pagkalami pong tanaw na itong bungaha, busa, sugod ni ato, nagbaton siya o spiritual cancer. Karon sa atong panahon, mga higala, mga kaigsunan, mga kapaglaom, ang pagsulay sa Ginoo, dili na pinaagis kahoy, kundili salapi. Ang salapi karon mga higala, di ta makabantay ni ini. Mao ni siya ay magdala na to sa balatian sa espirituhanon nga kanser. Apan sa unsang paagi, nagingon ang Hagio 2:8, mga kapaglaom nga ang nakapanag-iya, gani ang Salmo 24, naghisgot nga ang tanang butang ni ining kalibutan, ang kalibutan o ang mga butang ni ini o pagkaanaan ni ini, ang nakapanag-iya ni ini, dili tao ang Diyos. Ang tag-iya sa salapi o ang tag-iya sa bahandi, dili ang tao, ang Diyos. Sumala sa Hagio 2:8, ingon siya, silver is mine, gold is mine, iya sa Ginoo. Tungod kay iya sa Ginoo, ang salapi, bisan ang bulawan o ang tanang mga butang ni ining kalibutan na ang atong katungod, mga kapaglaom, mga manager ta. Ang Binisaya ani, tig-akatar lang, mga tig-balantay, tig-atiman, mga saop. So, ingon nga tig-balantay, tig-atiman, unsa may atong responsibilidad. Naigingon ni Apostol Pablo sa 1:4-2, nga kinahanglan kita, kasaligan, hingkaplagan nga kasaligan ta, tungod kay magbalantay raman ta. Kita may maoy igo raman ta nag-manage sa mga butang dili ato. So, kinahanglan, masaligan ta, kay og di ta kasaligan, pulihan taglain. So, nagingon rin, sumala sa Levitico 20:3-20, nakapanag-iya po ang Ginoo sa dili lang kay sa salapi o bulawan, bisan ang kahoy, bisan ang atong mga uma, o nagingon rin, and all the tithe of the land, whether of the seed of the land or the fruit of the tree is Jehovah, it is holy unto the Lord. Tungod kay naghisgot, tagpaninapi, mga higala, mga kaigsoan, mga kapaglaom, ang 10% sa salapi nga atong nabatunan, panalangin nga atong nabatunan, gikan man sa bunga sa kahoy, gikan man sa bunga sa atong mga uma, nag-ingon ang balaang kasulatan, iya sa Ginoo ang 10% ni ini. O kini balaan. Sunod, nag-ingon rin, o gikan sa mga kahayupan, whatsoever passeth under the rod, the tenth shall be holy. So, di lang day ang tanom, di lang ang salapi, di lang ang bulawan. Nakaginan siya kag 100. Ang 10% ni ana, pila? 10. Kung naakay 1,000, 10% ni ana, sa gatos. Kung naakay 10,000, ang 10% ni ana, 1,000. Kining ang mga bersikulo nga atong naisgutan, naghisgot kini, kining mga salapi ang 10%, balaan o alang o para kang Jehovah. So, the big P din he, mga kaigalaan, kung nai spiritual cancer, to beat spiritual cancer, kinahanglan ta og letter P, gitawag na siya philanthropy. Kanang philanthropy, kanang the practice of giving, madaog na to ni mga kapaglaom, mabuntog na to ng spiritual cancer, pinaagi rin sa atong pagkamanggihatagon. The more we open our hands, the more we receive blessings. Kaya wa pa ko nakakita o ni ay manalo ay manggag makasalo siya, gikumkom niya ang kamot, di ba? Maglisod kayo, tagaan ka o bisag biskuit, bisan unsa, huwag ang imong kamot, gikumkom. But the more you open your hands, the more you receive the abundance of blessings. So, sa atong espirituhanon magkinabuhi, we can fight the big C, spiritual cancer, with the big P, which is philanthropy. Kaganiha, kung ang nagbalati ag cancer, we can avoid through phytochemicals. Spiritual cancer, ang makabuntog nini, ang ato rag yung pagkamanggihatagon. So, ang malaki stress no ibi, naghisgot to yung pasidaan sa Ginoo, kung dili na to iuli ang mga butang nga iyas Ginoo, makasinati ta, dili mawala ang
kasinatian sa pagbaton og spiritual cancer gawas ni ana ni ay pasidaan sa Ginoo sa Malakias 3:9 ningon diri mahimong tinunglo si bisan kinsa ang nangawat sa mga butang nga iyas Ginoo. So maglikay ta ni mga higala mga kaigsoonan kayo mahimong matinunglo ningon ang Hagay 1:6 bisan unsang imong itanom gamay ra gyud ang imong mani. Ye eat, but ye have not enough. Makakaon man ka, pero dili ka makasinati sa abundansya. Muino man ka, mubisti ka. O niya, ningon dire, if he that earneth wages to put into bags with holes. Mura o tipig ka sa usaka tipiganan nga buslot. Nga wag yoy imuhang matigom. Tungod ka na siya kay wakta nag-practice sa pagkamanggihatagon. However, on the other hand, philanthropy brings blessing. Kung praktisa na to ang pagkamanggihatagon, mga kapaglaom, kung makamao ta mo hatag sa tao, makamao po ta mo hatag sa Ginoo, aron ang kadagaya sa Ginoo, walay undang. Gani, ang gipangayo sa Ginoo, 10% lang. Everything belongs to God. Ang uban nagunahon na sila, ang 90%, iya, ang 10 lang sa Ginoo, pero og imong kwintahon, walay iya sa tao, 100% iya sa Ginoo. Ang gipangayo sa Ginoo, jis lang. Nagingon ang uban, kasayang ni ana, nganong sayangan man ka sa gamayng butang, nga ang gihatag sa Ginoo, gipial sa Ginoo, nganhi ka na to, ang pinakadakong butang. Ing ana ka maayo ang Dios. The more we give, the smallest part, nga gipial sa Ginoo, para niya, gipial na to, para niya. Mubalik ka na siya og pilo-pilo nga panalangin. If we refuse to offer and give our life to Christ, much more, i-offer na to ang atong kinabuhi nga to kang Kristo, we will be suffering from spiritual cancer kun dili na to matugyan ang atong kinabuhi nga to kang Kristo. Si Levi Mateo, o sa siya ka tax collector, mga higala, mga kapaglaom, daghan siya bulsa. No? Dili siya honest. Nag-practice siya sa pagkahakog. Naibog sa daghang kwarta. Nagkadato siya, pero sa dihang nahibalag niya si Kristo, gitawag siya ni Kristo, giingnan siya ni Kristo, pwede ba ni imong ihatag ang imong kinabuhi ka nako? Pwede ba ikang musunod ka nako? Abi ninyo mga higala, the turning point sa kinabuhi ni Matthew is that wala siya nagpasulabi sa pagsunod. Sagana siya ang pagkadalo o sa iyang kaibog sa salapi, apan gipasulabi niya ang pagsunod ngadto kang Kristo. Si Sakyo, tax collector po, daghan gyapog bulsa. Pero sa diyang nahibalag niya si Kristo, ningon si Kristo, naog diha Sakyo sa sikamoro. Adto ta sa imong balay, kay makigsalo ko nimo. O sa diyang nakigsalo siya kang Kristo, nausab ang iyang kinabuhi. Ganin ningon siya, sa mga pilo-pilo nga bahin, akong iuli og unsay ang nakaagrabyado kanako sa mga katawhan. Busa, nining kagabion, mga higala, what would be your answer? Nagtuo ko nga taod-taod sa atong kinabuhi, mura tag si Levi Mateo, mura po tag si Sakyo. Apan gusto lang ni Kristo, mga kapaglaom nga muhari sa atong kasing-kasing, once gali maghari si Kristo sa atong kasing-kasing, matugyan ang atong kinabuhi nga ato kang Kristo, mawala ang atong pananaw sa mga butang sa kalibutan, apan ang ato kanunay gitutok, si Kristo na, langit nun nga pinoyanan, mawala ang pagkahakog, mawala ang pagkamaibugon, mapulihan kini mga higala, mga kaigsoon kapaglaom, o pagkamanggihatagon. Because the more we give, the more we receive. The more we give to others. Nagpadaya ka na sumala sa 25, Mateo 25, unsay atong gihimo ngadto sa uban, ato ka nang gihimo ngadto sa Diyos. Akong paglaom, buhi na akong paglaom, buhi na akong hando, mga higala, mga kaigsoonan. Nga atong kasing-kasing, dili unta, mupatigbabaw ang kailibgon o pagkadalog, pagkahakog ini sa mga bandihanon dinis kalibutan, kundili si Kristo unta mo ay dakong handom o tinguha sa atong kasing-kasing o sa atong pagpangabudlay. Because when we seek God first, si Kristo ang tag-iyan ng butang, igahatag ra ni Kristo kining tanan kung atong unahon si Kristo. Dinis kagabion, ako nagapasalamat sa inyong pagsubaybay sa tanang panahon. Niining ato ang blended gospel, the gospel of health and the gospel, the spiritual gospel. Nagtuo ko mga higala, mga kaigsoonan,
Kon ato lang i-apply ang mga pagtulunan nga ato ang napaminawan matagabi, surely we can have a healthy and a happy life. Usbon ko, pagtapos, salamat sa inyong pagsubaybay sa pito ka mga gabi. Ayaw kalimot, basta healthy ka, happy ka. God bless everyone. Ato kining taposon sa pag-ampo, mga minahal kong mga kapaglawom. Gamhanan nga Dios, karon nga gabi ang katapusan nga gabi sa among series sa healthy and happy life. Ako nag-ampo, itugot Ginoo nga matipigan sa among kasing-kasing, sa among pahinumduman, sa amo ang huna-una, ang nindot nga mga mensahe, mga pahinumdum, mga liktura o mga informasyon nga itugot Ginoo nga pinagis pagtipig, pagkinabuhi na mo niini, makabaton kami himsog nga panglawas, suod nga relasyon nga kanimo. Labaw sa tanan, sa tanang higayon, unahon unta namo ang ginharian ni Kristo. Unahon namo si Kristo yung Diyos sa mong kinabuhi, aron ang tanang butang, idugang ra nganhi ka namo. Salamat Ginoo nga magkinabuhi kami ang Kristohanon. Magkinabuhi kami ang among handom, dili lamang kutob ni ining yuta o tinguha sa mga butang ni ining yuta, kundili ang dako namong tinguha, langit nung pinoyanan, ligon nga pagtuo, masaligon nga na kang Kristo nga magapakitagdag kong mga butang, nganhi ka namo o sa among panginahanglan, ikaw mag-aayuda ni sa tanang panahon tungkol kay ikaw ang among Dios nga mahigugmaon o Dios nga manggihatagon. Salamat nga amo ikaw ang alagaran o nga among kinabuhi kanunay natugyan nga na kanimo. Dili lamang sa mubo nga panahon apan ngadto na sa walay bugto nga panahon. Kining tanan ako gitugyan gikalipeng na dawat sa ngalan og gahom ni Kristo nga among manluluwas. Amen. Buhaton ko kini sa tinino.
bisan malisod, buhaton ko kini sa tinino, buhaton ko kini sa tinino.